Ay, na-monitor nga bagyo, low pressure area, kon LPA ang pag-asa sa suludo gawas sa atong Philippine Area of Responsibility. Subling mibali kang northeast monsoon kon hanging amihan nga nagdala o bugnaw nga panahon o hinay nga mga pag-ulan sa Luzon o Visayas. Samtang ang Caraga o Davao region sa Mindanao, makasinati o mapanganuron nga kalagitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan tungod sa shear line. Giabisuan sab sa pag-asa ang publiko sa maong mga lugar sa pagbaha o landslide tungod sa posibleng pagkusog sa pag-ulan. Sa nahibiling dapit sa Mindanao, lauman ang mga patak-patak na pag-ulan tungod sa localized thunderstorms.